pagkaanindot kaayo sa lugar nga among naanhian. Walang tawa sa ninyo. Pakita sa nako. Nang tawa unsa kanindot. Hallelujah. Praise God, nindot kaayo. Sa atong mga kinabuhi, dili gyud lalim ang atong pag-aagian sa dalan nato karon. Pero gikinahanglan nga mulahutay gyud ta sa pagtabok sa tanan nga mga pagsulay sa atong kinabuhi kay sa unahan ni ana sama niini oh. Nindot kaayo, nindot kaayo, nindot jud kaayo ang giandam sa Dios sa kinabuhi sa tanan nga mga naglahutay. And una sa tanan ni ana sa dihang mituotak ang Ginoong Hesus ang iyang saad nga hatagan ta niya kinabuhing walay katapusan tungod kay gihigugma kita sa Dios Amahan. Mo na mga higala mga igsoon, padayon lang gyud ta sa tong pag-alagad sa tong buhi nga Dios, and gikinahanglan nga maghulat ta sa saktong panahon anaa man tay mga pagpangayo sa tong buhi nga Dios sa gikinahanglan nato. Ang Dios nasayod ni ana og gikinahanglan lang nga mosalig ta niya og motuo ta niya sa tanan niyang mga pamaagi og gikinahanglan nga agian nato nga gusto niyang pag-aagian nato no niining lakaw. Ang Dios naglantaw ra gyud na siya sa kung unsay maayo para sa atong mga kinabuhi. Munang mga kaigsuonan, mga ka-inspired, padayon lang sa paglakaw og pagmalig-on sa kanunay ka ang Dios magauban kanimo. God bless kanimo.